Mga igsoon, si San Pablo sa iyang sulat sa taga-Roma nagpahinomdom nga ang Dios walay pinalabi, nga ang tanan gikaluy-an niya ug ang tanan sad iya sang hukman wa gyoy pinalabi. Kung maayog binuhatan, tagaan og premyo, unahon kuno ang mga Hudiyo, kay mga Hudiyo may unang magtotoo, nya dayon ang mga pagano. Nyagdautan sa binuhatan, silutan sa Ginoo, unahon gyapon ang mga Hudiyo, isunod sad ang mga pagano. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus misaway sa mga leaders sa katilingban sa mga Hudiyo. Ang iyang giuna gisaway ang mga Parisiyo, nya dayon ang mga magtutudlo sa balaod. Kining pag-ingon ni Jesus nga alaot kamo, tinuod gid ni siyang alaot. Kaya ang Ginoo gani mo'y musulti og alaot or woe to you, tinuod gid na. Ngano man tungod kay ang Ginoo may tag-iya sa kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan. Nya inigingon sa Ginoo alaot kamo, kuhaon na niya ang iyang kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Nya kung ang Ginoo na gani mo mukuha na dryness mo na ang mga Parisiyo sa una, sige na lang silang kasuko, siging kasuko ni Kristo, siging pamantay ni Kristo, sige na lang gid silang paningkamot nga ilang mahimuag sa si Kristo. Nawa ang ilang kalinaw, ang ilang kalipay, ang ilang katagbawan, labaw na gyud ang kabalaan. Munang giingnan silang Kristo, gasige mo hatag anang 10% sa inyong mga kita, apil nas mga lamas, apil nas mga utanon, pero inyo manggipasagaran, inyo manggipasagdan ang hustisya. Sa tiging mo diring Hesus, inyong gipasagdan ang hustisya ug ang limot naman ko ato, ang hustisya. Mo ra kita. Hustisya ug ang kaangayan sa katawhan. Kay usahay manggod kaning atong pagsigig 2 months balaod, matud pang Kristo, nagsigil ang taghatag og makabuktot nga balaod, pero kitang naghatag sa balaod galisod og tabang pagpasan or pagpagaan, bisan na lang usa ka tudlo ang paggamit. Ang mahal nga Birhen Maria, wa siya mag-memorize og balaod sa tao. Ang iyang gihuptan og maayo, mao gyud ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kung atong sundon, dunay panahon nga magkabangi, magkasukwahi sila sa balaod sa tao. Sama pananglit kanang balaod nato sa physical abuse. Pwede man ikihas anak ang iyang mama o iyang papa nga manglatos niya. Ang matured, ang gitawag nato gulang nga tao, pwedeng ikihas sa minor sa iyang gibuhat nga abuse. Pero ni Kristo, ang iyang isulti, moingon siya, higugmaa ang nagdaog-daog kaninyo, ang nagpanamastamas kaninyo, ug ang bisan paganig ang magpatay kaninyo, higugmaa. Kani ug ato ning tan-awon sa gitawag natog tawhanon nga balaod or standard, makaingon kita si Kristo ba, wa man ni siya paghigugmas mga dinaog-daog, sayop man din ang iyang giingon nga mianhi ko aron paglaban sa mga dinaog-daog, aron pagpagawas sa mga binilanggo, aron pag-set free sa mga ulipon. Sayop man din na. Kung atong tanawon, murag sayop.
Pero sa tinud-anay, porting saktuha. Una, kung gidaog-daog kas usa ka tawo, nya imo siyang higugmaon. Unsa may unang mahitabo nimo nga may desisyon sa taong nagdaog-daog nimo nga imong higugmaon. Ang una gyud mahitabo nimo naa dayon kay kalinaw. Malinaw ka. Malinawon ka nga gisigihan kanyag daot, gidaog-daog. Ngano man imo man gidesisyonan nga higugmaon siya. Malinawon, di magkusmod imong naong. Ana, mo na gibati sa mga santos, mo na gibati sa mahal nga birhen. Sunan ka tong iyang anak, di to daog-daog nga ordinaryo porte gitong grabiha. Nya ikaduha nga bation sa tao nga nahigugma, ang iyang gihigugma bisag dili pa mausab, basta makakita siya siyang gihigugma, malipay siya. Wa man gitaong dili malipay basta makakita ka sa imong gihigugma. Ambot kinsa sa kaning mga batanon, makakita mo sa inyong gihigugma, bisag inyo lang ganing crush, kilig mangani ka. Unsa nakag-imo na ginang gipili nga higugmaon, kilig kay kakita nimo, mo na do na kay kalinaw, do na sa kay kalipay. Katubitang tao nga nagsigibag daot nako, masakoy mga pipilagin nga nagdaot nako, nya sa ilang pagdaot o pagpakauaw nako diha sa publiko, ni desisyon gyud ko nga akong higugmaon. Hangtod karon magkita-kita mangyapon mi, naay pipila nga wa gyud mo tagad ako balik. Inikita namo, mag-smile na ko daan. Kay mo ana man ko sa Ginoo, Lord, niarang nakapahimo na akong mahigugmaon ay. Ano na, niabot na. Kusmod kay ignaong. Ay nigduol na ko, wa gitingog. Usahay ato sa laing tao, may kay siyang mo istorya-istorya. Iniglingi nga rin ako, mapaong din iyang naong. Mukalit na yung kusmod. Pero ako, sige ra kong smile, magtanaw niya. Kaya akong kasing-kasing, wa may kuan, wa manggi ali. Wa gi bisan gamay. So naan ako ang kalinaw, kalipay, tuan niya ang kasuko, kalagot o pagkaway kalinaw. Murag uneasy kay siya maglihok-lihok kung naapos dool niya. Murag di siya katarong og mangaon, di katarong kaon, maglihas-lihas ang naong, mangita yung paagi nga maka-exit dayon. Mao nay gidangatan sa mga taong dili mahigugma. Nya ako nga nahigugma, bisag hangtod karon wa lang gyapon ko niya higugma. Magkita mi sa among mga gatherings, di lang gyapon tagad. Ako malipayon ako kita niya. Kay do naman ko'y na-experience nga katagbawan, fulfillment. O kung sa man nga fulfillment, ang fulfillment of the commandment of God nga love your enemies. Nindot kay nang doon na bitatay ma-achieve nga kadaugan. Pareha na bang tudluan ta, mo eskwela gani ka, kinahanglan gyud nga mo graduate. Mao man gina, eskwela ka grade 1, mo graduate gyud ka grade 6. Eskwela ka grade 7, humnon gina nimong grade 12 karon. Igabot gyud nimo sa grade 12, moingon ka success. Ana, pero sayon ba? Sayon ba ang imong giagian? Oy, perting lisura. Pero grabe kay ang imong katagbawan kana bang mayon ka success. Amo sana si Kristo siya, love your enemies. Lisod, pero desisyon niyo. Para sa akong gibuhat, desisyon ko. Ikita nako, niya makasmile ko niya, siya di mutingog nako, ana di ko sa akong kasing-kasing success. Ana. Di mo ganahan na di. Suway na ninyo mga asawa inyong bana, kitaan ninyo ditong gasuyop. Nya imurang higugmaon, igulis inyo, siga kay mata, imong agbayan, ingon din ka, success. Nya magmaoy din, magmaoy imong bana, kulatahon ka. Nya ningon mas Kristo nga, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, inigkulata dito, di ra jud ka masuko niya, inighumanag kulatan niya, galisod na kagbarog, pero imong kasing-kasing, sige lang niya pong ingon, Lord, success. Di ba? Malipayon ka, malinawon. Buhaton ba na ninyo?
Hasta tong na nagbasa diri, murag di matingit tumubuhat tingali. Sige lang ito basa-basa, o ito'y klaro. Pero ang buhaton yun, basin. Apil na tantanan anig kanindot. Sige, ato lang itugyan sa Ginoo o sa mahal nga birhen, kinsa nakahimo gyud sa tanang natuman gidiha kanila ang pulong sa Ginoo. Ang mahal nga birhen nahimong gamhanan, agianan sa gahom sa Dios dinis kalibutan, pinaagi sa Birhen sa Fatima, Birhen sa Santo Rosario. Nganuman, tungod kay ang pangandoy sa mahal nga birhen, ang iyang main standard, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Sumala sa imong pulong. Mo nang akon matuman na ang pulong sa Ginoo diha sa mahal nga birhen, moingon din siyang success.